Para maming bayhan na, oy, siya. Naa siya padung na nga rin. Oman. Kana, mao siguro ni. Mao gyud. Ako giilad siya nga apam ko. Saan gano ko ni nga buhok may apam na ko ani? Sakto. Ako inon pasaligan ako nga dugay nagikudiri sa gawas sa nasod sa Pilipinas nga diin usa na ko kabisaya. Pero daghan kong daral gihapon kay bikan sa Saudi Amerika ako mga daral. Hiligi ka pamimihan ako. Sakto. Mao ni ko paagi ron. Buto na ko. Ay. Ikaw to akong kuan sa chat mo itong afan? Oh, ako to. Ay. Ikaw dito mura magdili ko. No. Pero kay dili lang ko mag-English because English spoken is not to talk about you. Dugay na di ka diri sa Pilipinas? Dugay na ko sa Pilipinas. Abi naman kung sa pag dito ko sa Amerika, akong gi-invest ang ako ang mga dollar nga to. Mo himbalik ko sa Pilipinas kay ako gi-invest sa Pilipinas yuta. Kortahan di kadaghan di kag dollar diha. Ang ako mga dollar ang naghilo lang gid siya. Hilo, unsa pud na? Ako ang na suitability. Suitability. Yaw. O tinuod na magiuban na kanang mupuwa. O nya unsa pud na? Mao na siya gitawag og copyright claim. Una ding ana di ay. Yes. Kaya abi mo unsa kanang mga dollar gold gikan sa gawas sa nasod kung imo na sa i-invest diri sa Pilipinas, usa nagkakaapam. Apam na dayon. Oh, pag Tinoy gani, Tinoy Vlogs, naghilo ang iyan dollar. Vlogger day ka di ay? Adili, si kana si Tinoy usa na siya ka apam. Unya apam. itawag ito ganihan ako siya nga ang iya kuno dollar pod ni green. So maka-invest na siya diri sa Pilipinas. Oh, tinuod na. Mo na siya anak ko nga usa jud ko ka apam. Abi nimo kung sa kana gid si Boyong og si Side Imsay, puti problema ha? Ha? Kuya wagod. Ano man? Mga apam na sila. Oh, kana sila. Abi nimo kung sa naghilo ang ilang mga dollar. Lagi niya. What? Adi ni ana di ay? Oh, ang puti problema gid ron. Yun, maapam sa. Mo na yung mga apam sila. Ang puti problema hagi ron, ang usa ka apam nga amiga nako, Kisa man? si Inday Chismusa. Murag kadungog lagi ko ana. Oh, naghilo gid ang iya mga dalar. Kana si Totong Togsok. Kung muhilo ang iyang dalar, di mo kaon gikas buntag hanto panihapon, inaana na siya nga apam. Basta maghilo ang iyang dalar. Pati ako din ng yelo ang dollar sa. Ang puti binasa gid ron nga apam. Nga wa gid ingon nga gibiyan si swerte gikan sa gawas sa nasod nga sa Pilipinas. Gi-invest niya ang iya pa mga dalar karon. Kay wa gid wa pa mahilo ang iyang dalar. Si Boy Palpak. Wa pa mahilo ang iyang dalar. Kay wa pa siya makumpletong mahimong apam. Wala siya. Yawa re sa. Oh, Ning ana na pwede ko maka. ang problema karon ron nga mahilo ang iyang dalar. Si Dambing. Naunsa siya? Si Dambing mo mahilo ang dalar. Ha? Kaya naman. Kay bag-o pang naabot ang ilang bank account o kanang Chinchin Vlog. Mga amiga na ko ato man musud dito ang dollar. Oh, mga amiga na ko sila. Mao nga tuon lang ko nga ako usa ko kapam. So ako, andam kong mga sawag mo pakasal nimo. Ang ako mga dalar, i-imbes ito butang nila sa Pilipinas. Kana ganahan lagi ko. Ato ita. Manuro ito. Uy, lain. Ato ta Kasata Hotel. Kasa Hotel. Aw tara. Usad uy. Nagruwa madan. Tama apam si Ping. Ay, nagdol-dol sa mo dire kay klaro kay mo. Nana mi tuyo nako. Luyab ni klaro kayo. Sus dili na pwede kay sus na nakoy afam. Ano ang apam? Sus tigirag ilong lagi. Why you bullying? Kay kuha man na siya half man na half. What? Yes, half American and half Chinese. Chinese ka lang. Yes, ikaw din ba? O ikiya ba na kay apam? Ang nagad na mo. Mura bag koy ra batat sa una ra gay mo. Mamiyabas gani. Uwi na kayo. Ang gina kayo. Mura di mangilog. Kuan ta mi mga kwarta. Classmate mo ron? Dili uy ko kaila na. Sabi pa itakip chot. Lagi apam pa siya. Siya, tao ni. Apin mo darling. Apam? Sus.
Ay, mo sigsaba din ha. Ay, mo sigsaba. Ay na. Mo ilabot sa mong life. Oh, Wa mo bayar mo utang sa atong sa pagkalagalag. Uy, nagiutangan. Akam na yung utang. ang baboy. Agad. Baboy kana. Kunya na lang tayo inigsildo na ko, boss. Kaya nagjilo ang akong dollar, boss. Nagilo na lang. Parehas mo. Kunya na lang to, boss. Nagjilo man akong dollar, boss, ha? Ako mo bayran niya. Di man na afam dambing. Vlogger man na. Ha? Wa man sulduhay. Wa man sweldo kay yelo ang dollar. Pareha na na mo uy. Pareha na ani ay. Yelo ang dollar. Uy. No. Ulo naman ka. Naging sanda ka diri sa tangan.